sa pagpangandam na di ka maundangan. Di na to ibaylo ang mga sugo sa Dios sa mga buhat nga kalibutan lamang. Amen? Delikado na. Ibaylo na to, delikado na. Nga naman, nagdahon ba? Nagdahon ba itong mga tao sa panahon ni Noe? Nanunupan sila? Wala. Huwag na sila nagdamoy. Huwag mo basahan ang libro sa Genesis. Nagpadayon sila sa pagbuhat ng balay. Nagpadayon sila sa pagpangasawa ang itong lalaki. Nagpadayon sila sa paglinaw-linaw. Kanta-kanta, sayaw-sayaw ang sa palya. Wala silang paki. Nalunupon niya ang kalibutan. Mausap sa atong panahon karon. Nagpadayon ang mga tao sa pag-inom-inom. Nagpadayon sa pagsyabo. Nagpadayon sa paghudyaka. Bisan pa ang mga kanaplinan. Nagpadayon ang buhat ng dautan. Wala sila paki ang balik ang Ginoo aron sa paghukom. Usahay, dili kalikayan, kita usap ng mga Kristohanon, matakdal punta sa pagaway pakila. Tama dili? Matakdal punta usay sa pagaway paki. Way pakialam. Dapat biyay tagaan atong pagtagan. Kung nagul ang Dios ni atong panahon sa una, nga dili pa kay grabe kadautan ng mga tao, unsa pa ka karon? Oh? Unsa pa karon? Kung nag-uol ang Diyos sa panahon ni Noe nga grabe na kadautan ang mga tao, nakapasubo sa iyang kasing-kasing, nakapag-uol sa Diyos, nakapabasol ka ng anong gibuhat ko yung tao, nga gihata ka niya kanako, lundon malamang kasubanan. Kung nasubo siya, unsa pa karon? Sa unang panahon ng Ison, di pa to ang syudad sa unang kinurang na, gamay ra kayo. Ang mga tao sa unang i-content karon, di siguro makakatunga sa kadanga. Pero nakita sa Diyos na dautan na itong panahon na. Ang mga tao nakapasubok kanya, nakapabasok kanya sa atong napanahonan karon. Kung may sulti pa ka ang Diyos, iyon ang Diyos, di lang ka nasubok. Adlo na rin na hukman. Amen? Grabe ka dautan. Walay patawad ang mga tao karon. Walay patawad. Purya lang kanato na nakailaw Ginoo. Amen? Pero kanto mga tao nga wala makailaw Ginoo. Mismo lang ko ngayong anak nilang patyon. Katong sa ito mga pan, purya lang sa uban nga kanilang aksidente. Katong wala dito yun. Pero katong may bata nga nakita nato nga wala dito sala. Purya lang katong anak yun nga barambado kayo patyon po ka. Pero katong nakita yun nga bata wag yung nabuot yung anak pag-iap tabas-tabas na yung sabag-sabaran. Di ko pagkakautan na sa kalimutan ka nun. Iangin, tabas-tabas na anak. Purya lang kung anak na malasubas. Ganun ako na mapakyon po ka. May katungod ka malilikot sa mong kagaliwan. Hindi ko kanya mapatay. Pero kanang bata, wala yung kalaban-laban. Gisabad-samaran, ayaw kita sabad-samaran. Yung anak kadautan ang kalibutan ka. Mga amahan, daghang mga amahan na ilang kagaliwang anak. Ilahang dilabda. Yung anak kadautan ang kalibutan ka. Nga naman, unsa nagdumina, bisyo nga sa buong, na imong dautan ngayon, kung dautan sila sa ulang, unsa pa karon? Karon, tungod sa kadautan sa mga tao sa panahon ni Noe, matutwa sa Mexico City, o mingon sa iba, pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tao, nga akong gibuhat, sugad sa tao, hangtod sa manap, o hangtod sa mga butang, nga nagkamang sayuta, o sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako, o nga ako silang gibuhat. Desisyon ng Diyos. Huwag magpot sa Diyos kung sabi mo desisyon. Tungod kay iyaha ang kalibutan, at iyaha ka itong kinabuhi, iyaha. Tanan nakapuno sa kalibutan, iyaha. Tanan, iyaha. Kung hindi desisyon ng Diyos, laglagon ko ang kalibutan. Gilaglag sa Diyos. Kung gilaglag sa Diyos, sa panahon ni Noe, kung gilaglag niya ang kalibutan, na dili pa kayong sama karong kadautan, unsa pa kaangatong kalibutan karong. Muna atong bantayanan. Hinugtugi. Pamaladugin, sa matang naglingkod ka karong. Kung gilaglag sa Diyos, sa panahon ni Noe, kita karong sa atong kapanahonan. Kung mayroon ang Diyos na akong naglagon ng kalibutan o mga adlawan, why magpuhon? Kung mayroon ang Diyos na naglagon ng karon, why magpuhon? Ate pa na yun lang.
Diyon sa pagdesisyon sa Dios nga naglagon, ako naglagon. Di mo kalimutan, wala siyempre ato panahon. Pero adunay usa ka panimalay nga nakita sa Dios nga mataro. Amen. Egon din sa versikulo 8, apan sinuwin nakakaplag o kahimot sa mata ni Jehova. Nga buot pasabot, sinuwin nakitaan sa Dios. Di kahimutan sa Dios, kano gikahimutan ka? Atong panahon na bisang daotan ang kalibutan, aduna pa'y mataro nga nakita sa Dios. Amen. Niining ka panahonan karon bisan pagdaotan kayo sa tanang daotan. Kung asa man kakaroon ng puyo, kung naman ka si Brother Jordan, kung naman sa dito sa kaping ito, ayaw nga makita sa Diyos kasi may mataro ka itong napita. Amen? Sito tayo sinas, sabi mo tayo makita sa Diyos kaya naman may matarong biyabi sa daotan kayo napita. Kinsa man, asa ka naman tinahimutan. Ayaw nga makita ka sa Diyos nga matarong ka dihang napita. Kaya sa adlaw sa paghukom, sa adlaw sa paglaglag, ikaw nga kinabuhi matarong, di kay apil paglaglag sa Diyos. Amen? Amen. Sa panahon ni Noe, tukon ka nakita siya sa Diyos, verse 12, nahimutan siya. Gisugos siya sa Diyos. Ayon ang Diyos pagbuhat ka. Kaya akong pagaluglag, akong pagalaglagon ang timong kalibutan. Nagbuhat. Imagine atong narikon pagsulti. 120 katuig before na human ang arka. Atong panahon na ang mga bata ni Noe gagmay pa. Atong panahon na pag-ingon sa Diyos nga magbuhat ng arka, gagmay pa si Ham, si Jabez, gagmay pa sila ng atong panahon na. 120 katuig, kung ikaw ignon sa Diyos, tingalin mo bating gagalahay. Karon, human nag-ibautismo, ingon ang Diyos. Andam na ang langit para kanimo. Juan 14, uno ingon sa taman sa Diyos. Ayaw ka mo tagol, sumali ka mo kanako, kaysa balay sa akong amahan, adunay puluyanan, muadto ako pag-adlaw mo gruna, alang kaninyo, o sa mag-adlaw nako, mubalik ako o pagalawaton ko kamo, aron sa bisang asa ko, ato usab kamo. Tuay giandam nga puluyanan, alang sa mga Kristohanon, kay kining kalibutan na karon nga gipuyan nato ang saad sa Dios dili na niya lunapan apan iyang silaban. Amen. Unang Pedro kapitulo 6, kapitulo 3 versikulo 7. Ayon dito, ang langit at ang yuta nga karon nagalungtad gitagana sa kalayo ug sa kalaglagan sa mga tawo dili Dios na. Kinsa ang naglagon? Ang mga tawo nga dili Dios na laglagon anang adlaw. Sa panahon ni Noe, kinsa gilaglag? Ang mga tao nga dili Dios nun. Amen? Kadtong mga tao nga wala magtuman sa sugo sa Dios. Kadtong mga tao nga wala kahadlok sa Dios. Kadtong mga tao nga bisyoso na itong panahon na. Kaya sa unang panahon wala pa isya mo. Pero naalaman sigarilyo. Naalaman tabako itong panahon na. Dili po sigarilyo kasama ni Karon. Ano sila posible na nila tabako? Kaya kining tabako nga dahon kaya exist na daan. Naana ilim na ito panahon na. Naana sila sa sayaw. Naana sila butsaka. Naana sila paglingaw. Nga nakalimot ka sa Ginoo. Gilaglag sila na atong panahon na. Sa atong kapanahonan karon, pinsamot ka natin. Apan, magpasalamat ang dako sa Ginoo. Nga dunay dapit nga gianda. Alam sa mga Kristohanon. O kana dapit. Kanang langit, masudlan nato kana kung atong tumanon ang gisugo sa Dios kanata. Basta ba? Ang gisugo. Sa mga Kristohanon, simple kayo, dili sama ninyo. Ang gisugo sa Dios, suman sa pagbautismo mo padayon. Amen? Matthew 24:13, ang mo padayon hantod sa katapusan maluwas, mo padayon ka sa pagsimba. Hebrehanon 10:25, sa dili pagbiya sa balak panagkatigom mo na sugo. Pinakasimpon kaayo ang mga bulaton sa Kristohanon karon. Pero sa panahon ni Noe, ingon ang Diyos, magputol ka kahoy ng gubel, magabas ka, sugdo nimo, pila ka maniko, kinahanglan di mo sobra, kinahanglan dili mo labaw o masubraan pa. Tama-tama. Ang instruction sa Diyos sa ilang panahon, wakay pawinso, putol at saga.
Sila tanan nag-operate sa sugo sa Diyos. Wala sila hiundang, wala sila mihunong. Ang usa tuwa nagtimon sa mga baka paghakot sa kahoy. Ang usa po naghatod og tubig aron sa pagpainom sa nagtrabaho sa pagbuhat og arka. O ang usa po kuwan po siya sa mga buslot nagtapa sa mga buslot sa arka. O sinuwi po kanon ay nagwali. Amen? Ang wali ni Noe at panahon na nagkinon siya. Magpanulog-manulog kita sa arka. Kaya tunay nuno nga mo pero sa kisod sa mga tao. Nabuang na si Noe. Giangamo na si Noe. Maglunok, wa man kani ulan. Maglunok na noon. Imposible nga maglunok. Pero kaya dis pinag-iwan. Sa atong kapanahonan po karon kung mayroon nga ang langit o gayuta sila ba ni sa Ginoo? Mayroon man mga tao, imposible. Di kita sila ba sa Ginoo? Di sila panoo. Buina, swerte o swerte ka kay kakaroon nga ng lingkod. Ganito ka sa minsay sa Diyos. Amen! Pinakakulahan ka karon. Munang ayay undan. Padayon. Nga naman, doon ay katapusan sa kalibutan. Sulugon, silaban. Ikaw parang nga naglingkod, swerte ka kung imo'y padayon. Amen! O sa ginawa nila, cooperate. Nag-usa sila. Tabang. Hangtod nga naminyo. Tawa? Hangtod nga naminyo ang tulong ka anak na lalaki. Ni Noe. O ang ilang mga sama bitabang gihapon sa bulaton. O laktod pagkastorya. Tibok kalibutan. Ginulupan sa Diyos. O sa wala panlunod, minsugo ang Diyos.